igsuon ang kalibutan karon. Makita nato sumal sa akong ganina kuan kay sa kalibutan ron, ginaseduce ta sa kalibutan. Ginapa-attract kita pag-ayo dito. Daghan na kaayo attractiveness ang kalibutan para musamutag malingaw nga kalimtan nato nga maningkamo ta sa Ginoo. Abi ninyo, the world now crafty na kaayo. Ako ginunduman ako ng poem nga, this busy world has too much to do to stay in their courses to help them through. But for me, I long for a Savior, can it be? For the God of this universe cares for me. Ang mga tao nga kalibutanon has too much to do. Daghan kasi nagkakuliki. Kani ako kay ba mahimo ni makadugang sa akong pag-elevate pa asinso ko. Kini pagyud kana pagyud kini pagyud. Sumura ba ang gitawag busy world na kaysa busy kaysa sa mga improve siyang kinabuhi para makapapopular siyang kinabuhi. Pero ang writer anang poem siya, but for me I long for a Savior, can it be? Nagalong na ko sa akong manluluwas kay kini mo'y akong ginahimo. For the God of this universe cares for me. Kay ang Diyos diri sa kalibutan sa universo nagaatiman ako. Sabi ninyo, masubo jud ko nga doon ay mga Christian, dili na importante ang ilang pagsimba sa Dios. Dili na importante ang ilang kain sa importante, wala daw sila kalimot sa Ginoo. Nabay scripture dire. Kadtong wala kalimot sa ko at hibaluan nga makasugyap sa langit. Daghan kay mga Kristohanon nga magpahayahay. Kay okay naman lang makarimi pero Ginoo langit na. Sa kuan say makakuan ko. Asa naman to si kuan dugay, wala naman siya ka-join dire. Basin tuog kanang nakuan na pod kanang gitawag mibalik sa pagka-worldly unya basin og wala na sa iyang heart ang kanang gitawag og kuan pagbati nga mo recover siya ang pagkulang sa Ginoo. So murag puro na lang ta kaning pamasin baon sa kaato siya. So igsuon dirita kinahanglan imo gyud ron nga i-check this present time kung naa ba ka sa gitawag og right nga baruganan o sa right nga gibarugan. Naa ba ka nagbarug na ba ka sa tinuod ng kainit o ang kainit nga nagaanang pagbukal, nagabukal pagyud ay binigsuon ang kanang gitawag og grabe nga pagbukal akani wa na gini bakterya. Mo na gini pabukalan pag-ayo kay na ang atong mentality basta kay ang pagkaon gani mapabukalan pag-ayo safe ka na. Kay nganon ipatay na ang mga bakterya. Sa Ginoo po igsuon, pag init ka na kaigsuon, wala na bakterya sa yawa diha. Amen. Pero kung dagaang gani karon doon ay advice nung gikan sa mga kaning medical nga mga kuan nga mga expert. Ayaw kuno kay tagmukaon anang mga gitawag og alang-alang kaning kuan lang kanang gitawag og pero ang kinilaw kay niya kuan lang gidaw kinahanglan gid luto kay ingon nila basta kay kuan pa gani ang karne or bisan unsa basta kay kuan pa gani na kanang dili gani sa kaagig init naanay buhi pa nga bakterya. Ko kay isa tinakong kaon og kanang pitsay alami ani kitsay ni pastor ay kay pag matinanong dia among kan wala gini kuan agoy pagka na man dida ko nga ulod yung sa nakaon na ako sige lang kay mo lang akong tingog ana ba nangatarungan lang pero sa tinuod lang iluod jud ko tan ako sa ulod ba agoy ay gani wa ta ka makaon pero ang uban siguro nga mga ulod pa nakaon gyud ako ba pero sige na lang okay na lang kay makapalami do sa tingog. Pero igsuon ini akong giingon ang spiritual nga bakterya di na siya musalir kung init ka na kay sa Ginoo. Apan kun igsuon gialaw nimo nga naara ka kutob sa katamtaman nya bugnaw pagyud katamtaman bugnaw pagyud igsuon ang bakterya diha nagpista sa imong kinabuhi. But to tell you, kung init ta diha sa Ginoo, dili init-init kung dili init ha, kanang init gyud ta sa Ginoo, init gyud ta sa Ginoo. I believe nga dili igsuon makapag-work out ang spiritual nga bakterya sa yawa.
Ang ato gyung kaugalingon nga ato gyung gibutang sa atubangan sa Dios ug magpabilin ka diha nga init hadto ba ang Ginoo mao na gipasaligan sa Ginoo sumala sa atong tabasan siya ang pulong itong palakpakan ng Dios. Ang expectation sa Ginoo sa tuwa kanang mga worthy nga mga inaiyahan, binuhatan, worthy nga mga pagkinabuhi sa atubangan niya. Mao na gitawag og expectation sa Ginoo. Wala nag-expect ang Ginoo nga, okay na nang dili ka worthy, basta kay nagasimba ka lang. No. I hope nga kita mga Kristohanon nga kanang gitawag og kanunitang aware. Kinahanglan ang mo elevate, pasaka nga pataas ang atong naabot, di ta magkontento nga diha lang ta sa baba. Kung nagitak-ang ka, may agi kag kadagaang, may adto sa kagitawag og init hangtod sa pinakainit, mao nay atong abuton hangtod nga mabalik ang Ginoo. Praise God. So ayaw mo kanang mga bakterya sa yawa ayaw ni nagtuguti nga mukot-kot sa inyo sa inyong spirituhanon nga strength o sa inyong spirituhanon nga health. Ayaw mo ka backslide nga dunay diha no say sa ato diri kung nakay igsuon nimo diha nga dili nimo bitaw makita nimo nga di siya blessing mo. Ayaw siya hinundan nga mabugnaw ka. Hindi man na si manubag siya sa iya. Kung di siya nga ako na lang Lord ang ilangit Lord, impierno Lord kay impierno ka man gyud kay kami nagpa-backslide ani. Pero kung kanang nag-backslide himuon nimo sa hinungdan nga siya ang hinungdan nga nag-backslide ka, dili siya maoy questionon sa Ginoo. Questionon po ka nga naman. Daan na siya instruction ka, di ka mututok sa imong isig ka magtotoo, mututok lang ta sa Dios. Kaya ang atong isig ka magtotoo, usahay doon magtotoo nga gitawag kontento na lang nga igo na lang sila diha naabot ang ilahang pagka-matured sa Ginoo. Kontento na lang nga dagaang sila. Pero igsuon kita mismo sa atong kaugalingon kamuta. Magpakainita o magpabilin tang init hangtod mabalik ang Ginoo. Praise God. God bless this message mga igsoon. Magatindog ta. Ay nga karong buntag na ay dakong pasidaan ng Dios sa toa. Nya remember, dili lang din simbahan ha. Even outside of the church, atong i-display ang atong kinabuhi nga init ang atong relasyon ug pagpanalangin sa Ginoo nga makita sa mata sa mga tao. Amen? Kay kung ato nang mabuhat, pagbalik sa Ginoo, may magpagbalik sa Ginoo diri lang sa church. Mabalik ang Ginoo nga to at sa gawa sa church. Muna nga sulod sa church o gawa sa church ang atong pagkinabuhi. Init, fiery ta sa pananaw sa Ginoo o fiery po ta sa relasyon sa Ginoo, pagpangalangin sa Ginoo sa mata sa mga tao. Amen. Kaya usahay makuha nato sila para mapalaga sa Dios sa ato mang kinabuhi nga gi-display sa ilahang makita. So ipakita sa ilang nga bahala unsay kasulti basta kay ako magpakita jud ko nga naa jud ko sa akong kainit sa Dios. Amen. So I hope sa karong buntag ing ana ang atong baruganan o atong perminting barugan hangtod balik ng Dios. We will stay fiery. We will remain fiery, we will stay fiery till God will come and stand upon that fiery nga relasyon ug pagpangalaga sa Ginoo. Then surely dili taon niya mahimong questionable.